Guys, ngaligo mi og kanang dagat. Tara, boshing. Boshing na mo. Oh. Maligo daw mi og dagat, guys. Kay dugay-dugay na mi wa ka kita og dagat manggod. So, adto na mo ang dagat nga walay asin. Yay! Padulong ni siya sa Maramag. Kini padulong sa Quezon din he. Mao na diha ang Blue Water. Tapos nami bago na discoveryhan guys na din guys oh. Okay. Tara mo guys, tara guys. Taran. Tara sila oh. Kasut lang ha. Kasut lang guys. Hop. Tara. Kaway. Tara guys, so gwapo kayo oh. Tara sila dito. Wow. Jada once again singing a song for my home. Assalamualaikum. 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 So guys, among adtoon karon kay wala man mi nakasulod sa Blue Water. So among adtoon karon ang manindot nga Iguanan Lock guys. Pila ka dekada nagpabiling malinawon. Bukid nun ang lalawig ang puno sa katahon. Nagtagong paraiso. What's yung pangalan nato natin? Kay kita naman na po yung nagpana natin. O po na yung pangalan. Wala na. Blue Water man dito direct, dire water blue. Kuya wala ko. Ayan. Kuya wala. Kuya wala. Kung kumantay. May blue nga tubig sa ilalim ng tulay. May blue nga tubig, may blue Nga tubig. may blue nga tubig sa ilalim ng tulay. Naasa usag-usag. Kami na pod. Among yutang natawhan, among yutang inahan. Among gugma magpabilin, bisag asa pa'y maaptan. Among giyampingan sa daghan ng katubigan. Hiniyutang kabilin sa among katigulangan. Abunda sa gasa. Ay, bago mga amigo din niya, taga Maramag sila, nagdaan sila, nagdaan Sa Emboy. Bukinon, Yan sa niya. natawhan ng yutang kabilin na amo ang giyampingan. Diri sa tungasa, habog na kabukiran. Tinaw kayo guys, tinaw kayo. Ang amo ang pinianan. Bukinon, ako yutang natawhan. Ikaw ang nagkagana sa among Panginoon nila. Hipang daog, di mahal na puntanan. Bukinon, dagaya sa desa sa kahitasan. Asa sila man to sa ilalom gad? Ayaw kadi ko kapakuan ako rin sa rin eh. Ate Jen, ate. Ayaw sa mga to sa ilalom ba? Dinisa ta. Di naman ko, nalisa ba? Kadi ko kabalo mo lang eh. Guys, mauna ni karon ang among yatuan guys sa lawan ninyo sa katsada. Tuwa sila dito, tuwa na sila sa ilalom gyud, tuwa na gyud sila dito, di na makita sa video. Sada kayo siya guys, katinaw kayang tubig nga mo, dagay-day. Sulod, susiyo na mo kung saan dito. Tara, ubanay ko ninyong tanan. Let's go. Let's go mga boy. Sulod sa lango, sulod sa lango, Bago discover sa Blue Water. Oh, mo na yung mga discover karon. So, tara. Sulod na tayo. Let's find out guys. Oh. Yes guys, oh. Isa, okay na lang. 5? Kala 5? Oh. Guys, kumana mo dito guys, careful gid mo kay ang mga bato diri grabe gid kahit. What's up, Oy, sa tugaron sa diri ha. Tungkaron sana mo mga bugoy. Kung unsa gyud kalalom. Kaya So mga bugoy murag lalom gyud gamay, so mulaos kita gamay. Murag lalom gyud siya, di gyud siya makaya. Lalom gid. Hindi na kayo maabot sa mong kamera.
Ay, bago na mong nakaila. Someday, Sam. Bukinon, akong yutang natawhan ng yutang kabilin nga amo ang giampingan diri sa tunga sa habog nga kabukiran dindi nahimugso ang amo ang Pinoy anan. Bukinon, akong yutang natawhan ikaw ang nagtaganas among panginahanglan gipanggaog gimahal namong tanan. Bukinon dagaya sagasa sa kahitasan. Bukinon, akong yutang natawhan ng yutang kabilin nga amo ang giampingan diri sa tunga sa habog nga kabukiran dindi nahimugso ang amo ang Pinoy anan. Bukinon, akong yutang natawhan ng yutang kabilin nga amo ang giampingan diri sa tunga sa habog nga kabukiran dindi nahimugso ang amo ang Pinoy anan. Bukinon, akong yutang natawhan ikaw ang nagtaganas among panginahanglan gipanggaog gimahal namong tanan. Bukinon dagaya sagasa sa kahitasan.